Isaias 5. Tuguti nga awitan ko ang akong higala ug awit sa gugma mahitungod sa iyang parasan. Ang akong higala may parasan kaniadto didto sa tabunok kaayo nga bungtod. Gibugwal niya kini, gihawanan sa mga bato ug gitamnan niya labing maayong paras. Unya nagtukod siyag tore nga bantayanan diha sa taliwala niini o gibutangan pagayod niya kini pigsanan sa ubas. Nagpaabot siya nga mamunga kinig tamis nga ubas apan aslom hinuon ang bunga niini. Busa miingon siya, O mga lumulupyo sa Jerusalem o katawhan sa Juda, hukmi ako ninyo og ang akong parasan. Unsa pa man diay ang angay kong buhaton sa akong parasan nga wala pa nako mahimo? Nagpaabot ako nga mamunga kinig tamis apan aslom hinuon ang bunga niini. Karon sultihan ko kamo kung unsay buhaton ko sa akong parasan. Kuhaon ko ang koral niini ug lumpagon ko ang paril niini aron pangaunon kini ug tamak-tamakan sa mga mananap. Pasagdan ko na lang kini, dili ko na pulungan ang mga sanga o habukan ang punuan niini, ug manubo libot niini ang mga tunokong sagbot, unya manduan ko ang panganon nga dili na kini paulanan. Ang parasan sa Ginoo nga labing gamhanan mao ang Israel, ug ang katawhan sa Juda mao ang iyang pinanggang tanom. Nangita siya justisya apan ang nakaplagan niya mao ang pinatyanay. Nangita siya katarong apan ang nakaplagan niya hilak sa kagul. Alaot kamong mangilog og mga balay ug kamahan hangtod nga mainyo ang tanan ug wala na laing magtikaw-tikaw sa nasod. Nakadungog ako nga miingon ang Ginoo nga labing gamhanan. Daghang balay ang mahimong biniyaan, wala na unyay magtikaw-tikaw sa dagko o matahong nga mga balay, kay ang napulo ka hektarya nga parasan muani lamang og 5 ka galon nga bino ug ang napulo ka gantang nga binhi muani lamang og 1 ka gantang. Alaot kamong mosayo pagbangon sa buntag aron makainom sa isog nga ilimnon, ug kamong magtukaw sa lalong nga kagabion hangtod mga hubog. Sa inyong mga kumbira anaa ang lira ug alpa, tambor, flauta, ingon man ang bino. Apan wala ninyo panumbalinga ang mga buhat sa Ginoo, ug wala ninyo tan-awa ang iyang mga gihimo. Busa tungod sa inyong pagdumili sa pagsabot, nabihag kamo. Ang tinamod ninyong mga tawo nangamatay sa gutom ug ang katawhan nag-antos sa labihang kauhaw. Busa naghinam-hinam ang Siol nga mulamoy ug minganga kini pag-ayo. Lamyon niini ang mga pangulo sa Jerusalem ug ang mga lumulupyo ug ang naghudyaka nga katawhan niini. Ang tanan maulawan ug ang garbos sa mapaytas-on putlon. Apan ang Ginoo nga labing gamhanan pasidunggan tungod sa iyang hukom ug ipaila sa balaan nga Dios ang iyang pagkabalaan pinaagi sa iyang hustisya. Unya ang mga nating karnero ug ang nating kanding manibsib diha sa nagunob nga mga syudad. Alaot kamong naulipon sa sala ug moingon, ipahuman pagdali sa Ginoo ang iyang laraw aron ato kining makita. Ipatuman ang tuyo sa balaang Dios sa Israel aron makita nato ang iyang plano. Alaot kamong nagtawag sa dautan nga maayo ug sa maayo nga dautan, ug naghimo sa kangitngit nga kahayag ug sa kahayag nga kangitngit, ug naghimo sa pait nga tamis ug sa tamis nga pait. Alaot kamong nag-isip sa inyong kaugalingon nga mga maalamon ug nagtuo
nga kamo abtik. Alaot kamong mga hawod sa inom, ug dili mo sibog kun hagitog inom. Ug kamong nagbuhi sa mga sad-an tungod sa suborno, ug naghikaw sa mga inosente sa ilang katungod. Busa ingon nga sunugon sa kalayo ang dagami ug lamyon sa siga ang laya nga sagbot. Ang inyong gamot madunot ug mahanaw lamang ang inyong bulak sama sa abog. Kay gisalikway man ninyo ang balaod sa Ginoo nga labing gamhanan ug gitamay ang pulong sa balaang Dios sa Israel. Busa nahaling ang kasuko sa Ginoo batok sa iyang katawhan ug gibakyaw niya ang iyang kamot aron sa pagsilot kanila. Nauyog ang kabukiran ug ang ilang mga minatay na hibilin sama sa mga sagbot nga anaa taliwala sa kadalanan. Apan bisan panining tanan, dili gihapon mapuy-puy ang kasuko sa Ginoo ug bakyawon gihapon niya ang iyang kamot. Maghatag siyag usa ka ilhanan alang sa usa ka layong nasod ug taghuyan niya kini gikan sa kinasuokang bahin sa kalibutan ug moduol kini sa labing madali. Wala kanilay kapuyan o madagma, walay magduka o matulog, ug dili nila luagan ang ilang mga bakos, ug walay mabugto nga higot sa sandalyas. Talinis ang ilang mga udyong ug gibingat ang ilang pana. Ang kuko sa ilang mga kabayo sama sa bato nga lagit, ug ang mga ligid sa ilang mga karwahe sama sa alimpulos, sama sa leyon ug sa nating leyon ang ilang pagngulog. Mungulob sila ug dakpon ang ilang tukbunon, dadon nila kini sa layo ug wala nay makaluwas niini. Inig-abot ni adtong adlaw, nguluban nila ang Israel sama sa dinahunog sa dagat. Ug kun ang usa ka tawo motan-aw sa yuta, makita niya ang kangit-ngit ug kasub-anan, ug ang kahayag mungit-ngit tungod sa mga dag-on.